Marcos Kapitulo 7. Og na nagtigom kaniya ang mga Fariseyo og ang uban sa mga iskriba, ngaming abot gikan sa Jerusalem, og hingkit-an nila ang uban sa iyang mga tinun-an nga nagakaon sa tinapay nga mahugaw ang ilang mga kamot, kay wala manghunaw. Kay ang mga Fariseyo og ang tanang mga Hudyo dili mukaon kung dili manghunaw usa sa ilang mga kamot, kay nagabantay sila sa gikabilin-bilin nga sugilon sa mga ansyano. Og kung mahiuli sila gikan sa baligyaanan, dili sila mukaon kung dili mangaligo una. Og daghan pang uban mga butang nga nadawat nila aron pagabantayan, ang paghugas sa mga kopa, og sa mga saro, og sa mga galamiton nga tumbaga, og sa mga higdaanan. Unya na nagpangutana kaniya ang mga Fariseyo og mga iskriba, nganong wala managgawi ang imong mga tinun-an ingon sa gikabilin-bilin nga sugilon sa mga ansyano, kun dili nga nagakaon sila sa tinapay sa walay pagpanghunaw sa mga kamot. Og siya nag-ingon kanila, igo gayud ang gitagna ni Isaias mahatungod kaninyo, mga salingkapaw. Ingon sa nahasulat na, kining mga tawhana sa mga ngabil nagatahod kanako, apan ang kasing-kasing nila halayo kanako. Apan kawang lamang ang ilang pagsimba kanako nga nagapanudlo sila. Ingon nga ilang pagtulunan sa mga sugo sa mga tawo, kay gibiyaan ninyo ang mga sugo sa Dios, o gibatunan ninyo ang mga gikabilin-bilin nga sugilon sa mga tawo, ang mga paghugas sa mga saro, og mga tagayan, og ang uban nga mga daghang butang, nga sama niini ginabuhat ninyo. Og siya nagaingon kanila, gisalikway ninyo gayud ang sugo sa Dios, aron sa pagbantay sa inyong gikabilin-bilin nga sugilon. Kay si Moises nag-ingon, tumahod ka sa imong amahan, og sa imong inahan, og ang magatunglo sa amahan, kun sa inahan, mamatay sa kamatayon. Apan kamo nagaingon, kung ang tao magaingon sa amahan, kun sa inahan, korban, nga kung hubaron, halad sa Dios. Kadtong tanan nga arang ko ikatabang kanimo, wala na ninyo tuguti siya sa pagbuhat, bisan unsa alang sa iyang amahan, kun sa iyang inahan. O gihimo ninyong walay hinungdan ang pulong sa Dios, tungod sa gikabilin-bilin nga sugilon nga inyong gihatag, o daghang mga butang nga sama niini ginabuhat ninyo. Og sa gitawag niya ang tanang katawhan ngadto kaniya, siya miingon kanila, magpatalinghog kamong tanan kanako, og sumabot. Walay bisan unsa sa gawas sa tawo, nga kung makasulod kaniya, arang makahugaw kaniya. Apan kadtong mga butang, nagagula kaniya, mao ang magapahugaw sa tawo. Ang may igdulungog sa pagpatalinghog, magpatalinghog. Og sa nakasulod sa balay, gikan sa panon sa katawhan, na nagpangutana kaniya ang iyang mga tinun-an nahatungod sa sambingay. Og siya miingon kanila, ingon ba usab kamo ni ana nga walay mga salabutan? Wala ba kamo makasabot nga bisan unsa gikan sa gawas nga makasulod sa tawo, dili makahugaw kaniya, kay wala makasulod sa iyang kasing-kasing, kundili sa tiyan og nagagula sa dapit nga hilit. Kini giingon niya nga nagahimong malinis sa tanang makaon. Og siya miingon, ang nagagula sa tawo, kana makahugaw sa tawo. Kay gikan sa sulod sa kasing-kasing sa mga tawo, manggula ang mga mangilad nga mga huna-huna, ang mga pagpakighilawas, ang mga pagpangawat, ang mga pagbuno, ang mga pagpanapaw, ang mga kahikaw, ang mga pagkadautan, ang paglimbong, ang kaulag, ang daotang tinanawan, ang pagpasipala, ang pagpalabi-labi, ang binuang.
Nga tanan kining daotan nga mga butang sa sulod nagagikan, og makahugaw sa tawo, og mitindog siya didto, og milakaw padulong sa mga utlanan sa Tero, og sa Sidon. Og sa nakasulod siya sa usa ka balay, buot siya unta nga walay mahibalo. Apan wala siya makahimo sa pagtago. Apan usa ka babayi, kang kinsang batang babayi, nagabaton og usa ka espiritu nga mahugaw. Diha-diha sa nakadungog mahatungod kaniya, miabot og mihapa sa iyang mga tiil. Ang babayi Grisyahanon, usa ka Sirofenisyahanon sa kaliwatan. Kini nagpakiluoy kaniya nga hinginlan niya ang yawa gikan sa iyang anak. Apan si Hesus miingon kaniya, pasagdi nga mga busog pag-una ang mga anak, kay dili maayo nga pagakuhaon ang tinapay sa mga anak og isalibay sa mga iro. Apan siya mitubag og miingon kaniya, oo Ginoo, bisan pa ang mga iro sa ilalom sa lamesa nagakaon sa mga mumho sa mga bata. Og siya nag-ingon kaniya, tungod ni anang mga pulunga, lumakaw ka, migula na ang yawa sa imong anak, og miadto siya sa iyang balay, og iyang hingkaplagan ang bata, nga nagahigda sa higdaanan, og ang yawa migula na. Og migikan pag-usab siya sa utlanan sa Tero, og sa Sidon, og miabot sa dagat sa Galilea, sa taliwala sa mga utlanan sa Decapolis, og gidadaan siya og usa ka bungol, og yungit, og nagpakiluoy sila kaniya, nga iyang pandungan sa iyang kamot, og gidala siya sa hilit, gikan sa panon sa katawhan, og gikolkog niya sa iyang mga tudlo, ang mga dalunggan, og siya miluwa, og mihikap sa dila niini, og sa mihangad siya sa langit, nang hupaw og miingon kaniya, Hifata, sa ato pa, maabli ka. Og diha-diha na ukban ang iyang mga dalunggan, og natangtangan sa higot ang iyang dila, og nakasulti na siya pag-ayo, og iyang gitugon sila, nga dili magpanugilon, bisan kang kinsa. Apan sa hilabihan niyang pagtugon kanila, hilabihan usab hinuon ang pagmantala nila niini. Og nang hitingala sila og dako kaayo nga nagaingon, maayo ang iyang pagbuhat sa tanang mga butang. Nahimo niya nga ang mga bungol nagpakadungog, og ang mga amang nagpakasulti.